Last two callers and second to the last. Hello, good evening, maayong nga gabi. Good evening, Paps. Good evening, ay. Emilio, good evening Emilio, kamusta? Okay, good Paps. Kaya nabatian nga po namo ng imo matahom kagwapo nga tingog. Wow. Ito gada ko akong dilunggan ba? Masama ka muna nga dayaw, biskan ako niya dilunggan nga gamay, ito gada ko. Along-along ka lang Paps, basi malabot, siya mo guyay mo dilunggan na. Dumalapaw na gani sa, dumalapaw na sa air headset. Madayawan pag kita bidugay-dugay nga gwapo, baw! Baw! Ambot na lang. Basi ilaban na lang dalunggan. Ano yung itsura, guros ng tao, Paps, puro na lang dulunggan, pati yung yan. Atibis ka na sa piyak barangay ng istorya, batian eh. Ati bagay na kung marites kayo. Mas ganun hindi ka marites. Ate, sige. Ikaw, Emilio. Ano kang grade or year, Emilio, nga nagka-crush? Sa mga third year high school ko, Paps. Nagburubatsyag man kasi ginatawag ng crush-crush. Galing kita hindi man kuya kakita. Ang mabatian kuya tingog. Mas nga, hi! Ati, do makahambal ka man. Ay, do hindi ka makahambal sa imo gali nga kwan, nga mga inughambal. So, na-express mo sa iya, Emilio, nahambal mo sa iya nga may crush mo sa? Puro pabati-bati ng pagkagamay ng hugot-hugot eh. Puro pabati? Ano-ano nga klase nga pabati-bati, be? Ate, ano lang Paps inyo? Wala kupod ba? Pero kalapit sa sakon. Dan sa kanong, ang lain kay nung pong tawagin sa sakon. Agoy! Okay na taning hopdan niya ka, pero may nong sa punta, no? May nong ko sa punta? Pero muna bala kalabanan kung bisa mo sa nong, sa manang, tapos pag ulihi, babe, ga? Yan! Dara naghalin sa manong kag manang? Nagyan ko man mo. Ambal niya, nong, pwede ko kapadala bakal sudaan. Agoy! Putang eh! Oo, amo ginatap. Tapos pag sunod nga binulan, ano nga sudan mo? Aba! Yung tanong nagpakad ko sa ga. Ga-evolve. Nano lang nga daw. Amo ginatap sa gugma mong makibot ka lang ba, tiyagaan mo na nga. Amo na nagaling na luyagan mo. Do Pokemon lang ga-evolve. Nong lang kuno abi, gali mo may diskarte na ya. Dira ina gahalin eh, kay ala-ala nga daw dali-dali ono blatido. Mas nami amat-amaton lang. Ginapagi sa mulumangod-manghod Yan. Sige. So, Emilio, naman mo yung ma-advise aton nga letter sender? Ati kung bata pa man lang siya, Paps, ati hulato niya lang kung saan ugin magpabatsyag yung kung may crush man siya sa iya balang ng lalaki. Pero hulat-hulato niya lang kung bata pa. Sabi kung may edad dyan na, Paps, tingagaw nila siya. Okay, sa bagay, kung may edad-edad nyo na karoon, mga lapit nga na 30, mahulat ka pa nga siya pa ya mismo. Oo. Medyo kuhan ka na eh. Pang-wait-kuhit ka na. Kung pwede lang nga, ipatamya mo permi sa radyo nga si Dagleo, sapak-sapak man. Oo. Daw mo ginapar. May gusto ka nga pabatian haw? Wala man tata. So ikaw Emilio, bilang isa man ka lalaki, na gano'n man nga mayara sang babae nga naghambal sa imong crush niya ka? Ano, Pap? Mayara man nga babae mismo ang nag-aako nga or naghambal nga crush niya ka? Wala man tata. So, paano abi ang mahambal mo siya ng kung paano abi kung babae may mismo ang mag-ako or maghambal una ng may gusto sa isa ka lalaki? Ako sa subong nga panahon, Paps, okay mo lang Okay naman daw. Kung may nabatsagan ka man sa iya, galing mo naman na ang ginahimo nga do oportunidad naman daw siyang lalaki nga do may crush sa galisakon. Yung kisa wala luyag ng lalaki, pro somebody. Sa bagay no, kung magamon abi kung babae ang maguna ako nga naluyag sa siyempre lalaki ati. Mangindi ka pa babae na nagapalapit. Pero mas mayo pa sulat-hulat lang Hulat-hulat. Sap lang man mong hulat-hulat lang. Daw sap sa una?
Do ayuda man subong sa DSWD. Hulat-hulat lang kamo sa text message. Pero budlay sina Paps, kung ikaw na lang ang nagahulat, wala na siya gali gahulat niya sa imo. Gahulat, kumbaga gahulat ka na lang gali sa wala. Do mo. Kumbaga gahulat ka sang series pa bakulod, pero dili ka gabantay sa ilog. Di wala tayo may galabay. So, ate sige. Salamat gida, Emilio, si mga sabat. Go ahead, Emilio, si mga tamiyaw kag shout out. Paps, total talagsa lamang kami di makaulhot-ulhot. Hindi ko nakaride on ako na upod. Sige, ala problema. Abi si Romel Pineda. Bro, pasok. Hello, Paps. Good evening. Ay, good evening. Mapuhod ko ga, Paps. Ay, Romel, ikaw ni pre? Ako di sa Daisyaga. Ako at lagi sa labag ko sulod. Kaya babati ko sa conversation. Doon ka nabit to daw. Pre, kamusta ka na, pre? Okay lang ko. Nagabakon ko kung babatian ko ibutigog sa DYRN. Kamusta na si Mare? Ano to? Si Mare, kamusta na? Ba nagbungol-bungol na akong kumpare ba? Okay lang to si Basyaga. Balan mo pag-ula ka babigkasal daw. No pa subong nakasadya pa sa gabuhi na abon sa abon labte. Ba? Doon nahidlaw naman ko gani sa iya. Uy! Ano to ka nabi sa gatong topic ha? Ano to siya? Ikaw pre, pila gani imo edad siyang nagka-crush ikaw pre? Ako guro sa mga pag-crush ko mga 15 ako, 15. 15 anyos? Grabe do, gauro arigay na 15 pa lang do. Sinuna nang imo crush si Mare na naukon atong classmate ta siyang unang upod-upod ta saka sa may bayabas? Ato classmate ta sa una blaga na kapula? Ano siya? Ato ang ginupod-upod mo sa may ano? Ato lagi na ulo agaw-agaw mo sa ako. Wala ko to siya ginagaw, pre. Siya to yan nagpalapit? Buda siya. Sana all ito. Sige. Ikaw, Romel, anong may ikaw ma-advise aton nga letter sender? Ate, abo pinagpanahon subong kung daw laluyag ka, hulat-hulat talaga ang panahon. Pariyo sa imo, no? Hindi lang magpadali-dali. Kaya kita paslo, kita sobra na to. Madali-dali. Pero kabudlay man na, Romel, nga tibag sagad ka lang hulat, kaya tibag si malapawan ka man balahaw? Ate, kung malapawan ka, sikan-sikan lang para maglapaw ka man siya. Madala naman na siguro sa sikad-sikad. Kung madala pa sa sikad-sikad, sikad lang. Kung hindi madala. Importante may nagadabo pa ba na? Importante makasikad. Importante kasikad. Ikaw, kung nabalagalan, sipa eh. Ikaw, pre, makasikad ka pa, pre? Kasikad-sikad pa ba ko ba? Sa isa kagabi, pre, mga pila kasikad pa masadangan mo, pre? Mga kadua gor sa saksimada. Dua ka sa kasmana? Dumidyo luya na eh. Wala kaso gamit ba? Bisag luya, kuno ko naghigugma ka nagabak. Sige, Romel. Salamat gid, Romel. May tamyaw ikaw. Ate, ginatabyaw ko ang tanan kitang palabati si DYRL. Kagag-abod yung sabi, dito ipagkalitara sa baybayan yung kay Dabi na na. Labi na gid kay nagainit sa mga episode di Basyan. Tagya na na siya. Sige. May request ikaw. Ato na sa papaitan. Ato na siya, nagtulog na? Kuha na sige, pasaya na sa ako. Nagsikat na guro? Sige. Ikaw, Emilio, may request ikaw. Ate, ma-request lang kami dapat siyang kung para sa iyo. Kung para sa iyo? Sino na anong kung para sa iyo, man? Kung... may Willie Rebellion Bigli. Salamat, Shopee! Sige, salamat gina, Emilio, kag nalipat na ko. Romel, tigulang na ginan ba?